Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay ikaw may tagbalay din Unya, wa man si Francine. Kay tuad naman sa Cebu. Nga naman di ay ma, kinahanglan bagyod nga ako gyud ang muatiman ana niya? Nga may mga anak man kong angay na kong unahon? Corina. Kakita manggod kang na ako'y gibuhat ma. Importante ni. Kadiyot ragod. Doon na ba'y problema? Oh, wa ka man mo ba? Unsa man? Unsa may problema? Ha? Unsa ba'y problema ba? Ikaw ang akong gipangutana. Ika'y tubag. Wa ko makasabot sa imong giingon ma. Ikaw na lang palihog ang tagad-una nila dito. Kaya may nagpaabot ining talong akong kiluhon og poston. Oh, ay mo si Corina, nagdansyang. Ay, pastilan dong grige. Pasensya usa dong kay may importante pang gibuhat si Corina sa kusina. Namutos lagi atong utanon nga iyang igbabaligya. Naamang ko'y nagpaabot ato. Unya, magluto pa siya para pa ni Uddo. Awa-ari na taron man ni Uddo dong ha. Anita Mao ba na? ha? Oh, Way kaso, way problema. Okay, ragyo kayo. Nagkasabot ko. Ang ako, God, nga doon na magod untay, doon ako ihatag nga kantidad ba, isip tabang nila din Labi na para sa mga bata, para sa mga anak nila ni Francine, ni Dodot o ginguman ni Day Miles. kuan. Balikon lang nako dito kadiyot sa kusina dong. Akong ingnon nga ipaatubang tausa kag kadiyot kay maihatag ka. Ayaw na lang nang. Ay na siya disturbo ha. Kay nagdali sabi si Apyot. Kay napamila ang lakaw gikan din Ikaw nalay akong hatagan ini o palihog na lang niya akong hatag niya, ha? Ay, kuan dong. Ah, Siya ganun, lang, oy. oh. Ha? Kay nagdali gud mi. Oo. Ay, Oh. pastilan dong rigi. Kaikog kong bayan nimo. O wara ba may bisag ipasnacks ninyo? Ay, way problema na nang. O may daming grocery para ninyo din Tuwa sa sakinan. Ako tong ipakuha ni Apyot o gisyot. Nasa'y pagkaon dito. Ang na may piyutan. Salamat kayo, Apyot, ha? Salamat kayo, Peter. Piksang misa grasya kanyang dada. Ay na pala yung sisir Grigi, ha? Salamat kayo. Hanto siya. Ay, nagulat ng auto kay nagadali man. Mau ba? Amping mo. Dudot, Day Miles, babayu! Ay, salamat ha! Salamat kayo. Salamat kayo ni Apyot! Sige. Babay ninyo kurot ha. Adto na mi. Kadugay ba ni mo Apyot? Mususuko ka dong kaya. So may nalugayan ni mo. Nanamilit pa ko nila dong. Nga naman di ay. Salaw di problema. Di ba gaynan naman ka? Nga di na ko gusto nga manghilabot ka sa bisan unsa nga imo makita kun mungan hita. Sorry dong ay. Sige na ka. Kabalo na ko. Unsa na siya. Kabalo na ko ay. Nahibaw ka, Corina. Dako kong pasalamat nga naanhi tuod tong suod nga amigo ni Francine. Kay tungod niya, na-divert ang una-huna sa imong mga anak sa pagsigi una-huna nga nalayo na nila ang ilang amahan, si Francine.
Pero, may himatikdan lang yung kunimo. May nasabtan kunimo. Nga nasabot kong wa kay maayong buot ni Adtong Gregi. Husto ba ko? Ha, Corina? Ay, Corina, nakigsulti ko nimo. Wa ka man mo tubag. Ano ba magiskot man tabahin niya matansyang? Nga di man na siya importante. Corina, dili ka gid makalimod. May kalagot ka ni Gregi. Ngano ba? Usa may imong gikalagutan niya. Corina? Ikaw rin nagsulti anak matansyang. Busawa ko ikatubag nimo. Ayo! Ah, Bitagog! may Ayaw! mapalit sa tindahan ma. Biyaan taon na ka. Ayo! No, si Mama, naglagot ni Tito Grigi. Waman lulatan siya. Dito lulatan siyang. Wa manggod. Gani, Ay, na. Kalimte na tong akong giingon, oy. Wa man ka ha, di wa. Tuod di ay, dili di ay ko makahigda ron din his inyo, ha? Kay importante nga muuli ko ron sa bahay. la, mo ba? Nya ka na siya magkamabalik. Aron na magdala kag siyo, Paula la. Bitaw la. Kanas aman. Ay, wag pa kong mahibaw kung kano sa oy. Unya na tinghalig, mahuwasan ng inahan ninyo. Ha? Lila. Nag-away to si Lula Tansyang si Mama Corina Miles. Ho? Nakaway? Oh, Ambot lang. Murag wa manggod. wa ba oy? Klaro ato. Sigurado ka? Oo, sigurado. Ngano man be? Ambot nila. Nga, ingon-ingon sigurado, pero nangambot. Nga, kalipog ni mo kaya oy. Ay, murag si Tiyo Grigi. Ngano na tiyo, tito, manggod na. O Tito, Tito Gregi. limbot mo ko. Pero, Miles, murag si Tito Grigi ang hinungdan jud. Ho? Tito, Tito Gregi ang hinungdan? gani. Ano man? Ngano, Kuya Dudot? Nag-away? Wa man good. Nganong mag-away Miss Lola Tansyang ninyo? Ambot lang ninyo, makurin. Unsay ambot? Naunsa man nis Kuya Dudot, oy. Ipog kayo. Wa ko kasabot. Hindi, ay nalang sabta. Dodot? Asa ka man? Balhin ko lang siya gitugayan ng kanding, ma. Tanawa ra gyud ning bata. Hindi na sabtod, good. Hindi mo nasabot. Yaw, Kuya Dudot. Noon sa to, Kuya mo. Ha? Oo, wa. Wa, Miles. Wa? Samot lang kog kalibog ta. Apot na turon si Papa Francing sa Cebu na shot, no? Kung bitog pa itong barko na, abot ato. Unsa man ka na siya, doy? Matok pa rin ang barko. Mudunggo na. May magiroplano kay mulupad. Nya mutugpa. Ay, parehas na day Miles, uy. Ang tugpa og dunggo. Bisan hay na ang duha. Madunggo man ang tugpa, abot gina. Sinoy isyot. Libugon kita. Ay, bugay mo na day. Basta mo na. Agi klarohan ni na isyot, oy. Bahala na ko klaro day. Pero, ay, matikdan na ko day Miles ba? Ni Tito Gregi ni mo, o ni Mama ni mo ko rin na. Unsa may namatik din na isyot? Wa ko kasabot. Kung wag ka kasabot, ay lang kasula imong naon na day, imong kaugalingon. Pero ag istorya, ro makasabot ko. Diba, si Mama ni mo ko rin na ba? Mura lagi na siya, di ganahan ni Tito Gregi ninyo.
Mantikor ka na, day? Huh? Ha, nagyapon. Damang istorya, hoy. Sabi na ko, Bright ka, Miles, Prias, ditang bugong duha. Ah! Katakot! Shit! Unsa man ipakita nga mga lihok ni Corina na ako. Iya kong giyakit. Tamor nga ingnon ko niya ini. Tamor nga mas maigag kong maduol niya. Karon lang kong ma-challenge sa babae ngayon ini. Kunya gawas nga usak ka minyo, asawa pag yun sa suot kong hikala. Puuang. Kinsa maging nanawaga. Wa may mi-appear nga nga nag-register din sa phone. Hello, kinsa ni? Hello, Greggy. Si Francine ni. Wa ba ko makadisturbo nimo? Kitawag ang tigil ka sa number nga mong gihatag nako, so wa pa ko makalarga. Kumusta? Diyan ako sa Cebu. Pastilan, Francine. Sorry, ikaw din eh. Kumusta naman imong pag-abot yan sa Cebu? Naka-report ka na dito sa kumpanya nga imong gitrabahoan? Oh, Greggy. Og salamat kayo, ha? Kay giatiman gyud ko nila. Maabi-abihon gyud kayo sila. Welcome kay ko nila dire. Og daghan gyud kayong salamat nimo. Ay, nagunaw na. Basta ikaw, tabangan tagib ka. Kumusta ang akong pamilya dito, Greg? Nakasuroy ka ba dito sa amo? Ha, Greggy? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!